Nagtap sa mga barangay syudad sa Mandawi ang barangay Basak kung gidaghanon sa dengue cases ang hisgutan. Maong tungod ini gingusgan ang mga lakang patok nining makamatay nga sakit. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa health center sa Barangay Basak, Mandawi, naabtanamo kini mga personnel nga busy pag-andam sa ilang mga kagamitan. Bag-uhay ra sila nakadawat og dugang supplies gikan sa City Health alang sa anti-dengue drive. Labi na ang mga kemikal nga gamiton aron isambog sa mga nagpondo nga tubig nga kapuy-an og kapangitlugan sa mga lamok. May mga tarpaulins usab nga ilang ipangtaod sa mga strategic areas sa mga sitio. Kung gidaghanon sa mga kaso sa dengue ang hisgutan, ang Barangay Basak ang nag-una sa tanang 27 ka barangay sa syudad. Alarming jud. Okay. Wa pa may kakuan karon pa man gibi ka nahitabo nga ani. Sa dato sa Basak sud ning tuiga, 23 ang confirmed dengue cases ug walay nakalas. Taas kaayo kini nga pagsaka itandi sa duhara nga natala sa miaging tuig. Mao nga mas gi-intensify pa ang mga lakang nga himuon sa manining paghingusog sa rekorida sa mga suok-suok nga parte sa barangay. Gamit sa mga health workers ang megaphone aron pag-awhag sa mga tao nga siguroong limpyo ang ilang palibot. Suroy mi house to house, amo jud i-inform ang mga tao kay na may uban good nga di matiming nga namo usay magabihan mig inform sa mga tao nga ikuan amo jud i-megaphone. Mo nay gibuhat sa atong taga-health nga ipahimangno gid nila kanunay nga manlimpyo jud ta. Magtinabangay jud ta para nga ang kaning dengue nato ma-control nato dili gini mo samot pa. Mintas nga wa pay nakalas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.